napintas mo to'y balayo basit balay ngam napintas ti tsura na asinaw ti nang design dito'y ngay saklatan atatang amo matgayam dag design ti balay kastimot balay teraramirin na kita'y veterano karpintiraw natutulad ko lang na kita tatang mabuy-buyak nay nagpintas mo tayo na ita puraw apala nakapasanggir dita palayo na ita unta tang nata buludak mampay at napala aki di balay natukol nga bentay pala may sige lang tatang awan magkit din natin ang usarak kita alaan nyo lang pausta bakay madlaw mat ang nasingpot jay manugang ta asinaw ang manugang ta jay kabarbaro ang manugang ta jay asawa ni Lina madlaw mo't ngamin ang nasingpot ni Fredo damo pa'y lapan nakakita kun ko kat nadlaw kun ang nasingpot tanarespeto mangaron sana kasi jay daan ang manugang ka anya adaan asasawom mo katwan may daanin ata nabayagan na manugang ta dayjay nakaimimot pa'y dayjay babae manipon nagbali na manugang ta dayjay awan pa'y uray may sana bulod ko kinkwana ni Prito kat saan ang naimaot apay anyaman ti binulod mo di kalagpain ngagbulod-bulog ay kat manugang tamay awan mo't sabsabalay pagbainak kumangay uray pay basta kababain urayon pa'y mo't medyo bumayag basit ti panagdenada iti anak ta sa kaagbulod-bulog ay na kanon to pa'y ngay itantan ko pa'y laan kat lakaya kaon inton na taya kaon di dya kaon makabulaod bagbagaam jay amam Lina tanay rinugyan nan abinuludan jay asawang ha? Anyat kayat yung asawan nanang binulod na nga tay napintas apalayaw ang mga nudi namanin isubli tay jay katbay anyo dinan isubli at dapay mo tay may sa apalam duati palami nanang agruam day jay nga amayaw ibagam ijay asawang tasaan nga amin abuludan ti amayo kat itad na ibagam ti ugali jay ama manakaw sapay no saan ama pagbigyan kat sumabali ti ugali na aw-awatin nyo latan nanang gagangay siguro ti lumakayon ay na ubing kayo pay laide talaga kasjayan ti ugali jay amayaw tila mabulbulod na inton kwan dinan isublay tagikwaan nan ti buludan na iso nga ibagam ijay asawang tibilin ko anak ko apay ayan na jay dakkel nga plangga na nga binulod yu edi tatang jay anak yung nga sawak tinang bulod kanya yo planggana nga kat no nabayagan ngayon sublik day jay awan to pa in subsubliw dahil ang amin timadi kanya yung agbulod kayo nga mahan yung nga mo nga isubli han nga gaputan na singpod dyan anak yung kat bulbulodan yung mataminan nga mabulod kanya na imot kakit dya manugang sana kas ija asawa ni Lina naparabor kan nasingpad adula amin datang ay bagbagayo no kaya yung aot-otoan jay barbaro nga manugang yo haan kanya may alis yo ayad dali puspus ko haan nga pulos suapang kakit day manugang napaglan ka lang arudan nga imaw awan pa'y respetaw kasano ko mga respetuan ti kasta nga ugali yung ay awan matgamin babain yo agbubulod kayo nga katugangan nakatumpong ka iti katapat mo nagbastaws ti panagsasaw na dya manugang maw sinaan la ko mga mino nilandaw nga anak ta kasano asinaan na kat lab na dya asawa na kan adamot ngamin punto ni Perla a manugang ta agpay sumot ngamin ano adda buludang di mo ang mga isublay adaya awan binulbulod ko kadakwada agkabaw sa ngamin na dya Perla ang mga nalipatan na latin ang ikabilan na iti planggana na nalaeng agpabasol na dya babae
Agpailiak, Lina, anak kao. Agpawit ka? Ayun man tatang, tani, adar aramida. Kani awan masidan. Agpawitak man iti 2 kilo a karnet baka. Sige, igmon ti paggatang ka ta mapana ka. Idagas ka to'y impagatang ni Lina, Pridaw. 2 kilo a karnet manaw. Ha? O sige, agyaman kami, tatang. Nay, nagpintas mo ta sandumon, Pridaw. Naggatangam dita. Ay, ginatang ko na ito. Dinapan kami Bagyo, tatang. Awan na yun nan. Ha? Doon ti kastoy ko. Kaya tiyo aya. Oray buludak abaraw. Isublik tumatlaan. Itadkon ka na kayo na dyan, tatang. Mabitlang tayo nakalaan. Ay, umunag kayo pa ya. Apay a karnet manok ti ginatang na. Kat karnet baka matjain pagatang kulakay. Ha? Kasta aya. Amangan nalipatan na. Sige, tamapanak man ijay balayda. Inakdamagan. Amangan no na isukat na ti ginatang na. Day, kat husto mo jay ginatang kaw, anak kaw. 2 kilo a karnet manaw. Ala, karnet baka ti pagatang ko tatang. Saan amano? Ay na, di mo ipapilit, Lina. Karnet manawk, di pagatang mao. Di nakman alilaway. Ala, naglawag mo ti imbagak a karnet baka tatang. Basta manawk. Manawk, Lina. Imposible yan natuloy nga kat sa anak mo't atulan. Kat, tay sukli nga rod ni Lina ngay. Itad mo na. Na, kasano nga nasukli na kat eksakto di inted na kwarta. Inabunwak pa'y nga rod ti 20 pesos ta kurang. Sobra di inted ko tatang. Apay ay nga ipilit mo. Apay, awan pa nagtalik mo kanyak nga ma'am. Di ka agungat ibagbagalaang ni Nagalas ti ugali yung agina. Pagbalinandak pa'y na kusay. Saan ko nga ugali ti kasta? Nangalaam dita sandom. Napintasan niya bakit? Barbaron samag. Why, ta na minsan lakan ay nosar ni Prido ang manugang ta. Tinawat ka kat inted na ba't adagos kanyak. Anya, ay nasaan ka lang agbubulod? Agdadawat ka pa'y karyo. Nagpintas ti sandok na Sa nga ribo ka no ti preso na dahito ta dinamag ka. Kuka ka no dahito yan bakit. Di ka laagbain. Apal mo na dahita. Tadi mo may turad ti dumawat. Ay, mabainak lang agdawat-dawat dita. Ay, awan ano agbain-bain ka. Anyat maganap mo ngayong agbain-bain. Apay, pada kang awan babain na. Napuskol tarupam. Umapal ka lang. Tadi mo ngamin madawatan di may sa manugang mao. Iswapa nga manugang mao. Oray awan usara. Basta sa anak nga agdadawat akasken ka. Ay sus, hang kayo nga agpaw-pawit ka ni tatang nukas dyan nga mapan ijay ihli abirat. Sa oran na kayo day jay. Kusit da dyan nga katugangan ta. Ha? Agasam ngay. Nagpawitak iti bangos. Ta ipilit na ngamin nga agpawitak kano. Ta din magas ijay balay. Iso nga nagpawitak iti 2 nga kilo nga bangos. Nga medisimang pat nalas nga tilapia ti ginatang na. Diya mat saglala ka nga tilapia ti ginatang na. Ipilit na paymat nga tilapia ti impagatang ko nga urayhan mat. Anya? Iso nga manipod idin, hanakon nga nagpapawit kanyanan. Wanda dyan nga katugangan ta, kusit da dyan. Ala, awatan tayo latan tikas di agalad na abirat. Hamangan upasat lati panaglakay ng tikas jay. Ay, Han, tamanipod idi, Han pa'y nga lakay kat kasjayan te ugali na. Han yung gamin nga kanunungan te kasjay nga aramid na taagruam. Pampanunuyan yung matgamin, nasingpot kayo unay. Ha? Ay, awan na, agruam day jay. Alis-alis na talipuspus yo ano kasta. Iso nga tubngaran, wano kontra nyo ti kasjay nga aramidan na.
Matitikas jay abirat. Frida baraw, di mo usaran tayo motorsiklom ita. Saan tatang? Masadutak aron Marta nagpudot. Mabali na buluday. Inak ko mamakimitay ngiti senyor. Pagluganan mi kaninanang yaw. Ha? Ay katwa na. Alam nyo latang tatang. Uray tajak pa'y matusaran. Pausta ba kay? Umay kalumugan na yung kamapantan makimitay. Ay manjak, mabuto nga. San kamot nga expert nga motor? Inton ko na disgrasya ta. Lagla ka. Sanaya ka nga motor. Basta kumput ka kanay. Umunakan, ta sumaruno ang tricycle laklaang. Baka ambo ka. Paggastusan matyamaw. Iso nga raw na binulod ko to'y motor ni Frida tapno libre ti pamasahe ka. Basta ang tricycle mabuto nga agang kas iti saan nga expert nga agmaneho. Sige, mapanak nga roday. Karyaw! Ay, anyat aramidem aya. Indong parmumutin di tapadir ta motorsiklo. Awan sabat prino na. Timayab mutan. Nakaw. Wala ka. Nadadaulan ti sango ti motor. Nakaw, tulungan na. Bakit? Ikatam tinay pandag kanya ka motor darasam. Mabiit laan ta mga yabak iti kaduak. Tanadagsan ti motor. Kumusta ni Tatang Lina? Nasaya at matan lakay. Nablo ka no ti kanawan asaka na. Kun addagasgas na. Ngam impailot dan. Kunak ano expert ni Tatang ngagmotor? Saan mo't gayam? Ay, unay mat ngaminan ni tatang. Kasanungay. Pabayadan ta ka di ti damage ti motor. Saanan ta kaasidamat? Siyaklatan ti manggastos iti dayjay. Mababainakan kan lakay. Paspasensya am lako manjay amak. Uy, dahanag mon aya. Bayam tabagbaga akto ni tatang. Tapno saan at ila bulbuluden na. Kano agbulod tumanen kan ka, di mon pabuludan. Mabainak mo't ngarod ka ni Tatang, bakit? Basta di mon pabuludan. Nang runa no dagita luglugan, Fredo, pangaasin. Intay makiriyon yun ijay lugar na kabagis tama nung karyaw. Kaano ay atiriyon niya? Into no may alawas. Ag-commute tayo natawa mo lugan tayo. Ay, masadutak amapan nag-commute tayo. Ada ko mausaran tayo alugan Tawuray siya tiyag manehaw. Kawa mo nga rudlugan tayo. No kaya mo bulodan tayo lugan ti manugang mo ni Pridaw. Ay, way. Nasingpot na dyan manugang kaw. Sigurado apabuludan nak na dyan. Sumurot kayo ang makiriyan yun kada tatang, nanang? Saan? Masadutak. Nagsuswapang mutla dagijay kakabagyan ni tatang yo. Ala ni nanang. Katagpay sumot. Gaputa nagbabak nang da. Kunamutlan no asino dan anag nga to at ang tao. Nagbabati pagkitkitaan da kada tao. Di da pa'y kat kasasao ti tao Dagitay lapada da abak nang ti kasasao da. Ala saan mat akapilitan amapan kayo? Mapan ati mayat. Saan mat ti saan? Da kayo nga'y, mapan kayo aya. Saan nanang? Masaduta. Pasensya kayong Tatang. Uri kayat kayo pabuludan ngam saan mo't akayat ni Lina nga anak yo. Kan may sa awan lisensyayo apang 4 wheels Tatang. Sa nabala ay ta ininayadot kag maneho baraw. Uray inayadan nyo tatang. Talaga saan mi nga ipabulod. Abay nga, yakas na kayo matay. Saan kayo manasigod nga imaw? Tatang, saan amabalin nga agmaneho kayo iti 4 wheels? Tapang 2 wheels laang, jay lisensyayo. No di yung kayat ni pabulaw, sana ay. Na kayo lang ay at dalugan na. Adaw ti mabulod dita. Ala ni tatang. Di kay kumamasasair, Tatang. Nat, pabuludan lakman nga raw diti pantalaw.
kamisita kun sapatos mo pridaw. Tay napintas Ala ni Tatang. O sige tatang, pabuludan kayo. Abangam aparay, saan ko alugan dayta? Lugan tay sa nga ilimay. Asiraw asa nga iliyaw paray. Tay gayem ti anak ko paray. Taga Manilang sa kanong rayjay. At amin na pananda, iso nga awan na dito'y paray. Talo aldaw na iti na pananda. Kaya't na nga tangay pabulaw. Diyak ibagbaga paray. Basta abangam latan iti oras ang aribulaag. Agpaisaw paray? Uy, paray. Basta di mo ibagbaga iti anak ko abinulod mo Ay, wud paray, promise. Nagwapo pa'y mo na talugan. Nagporma. Ay, wud Oraysan ka gwapo no imanehong layta. Gwapo ka. Ay, alaman nga rin paray. Buludak inton bigat. Basta'y sublimadagos Tapno saan da amaamuan ngayong pabulod ko tilukat. Ay, wud paray. Isublik ba't lang ti malim na. Ada aya lisensyam para iti 4 wheels. Ay, kada Dua pa iti pakitakin ka lisensyak no kayat mau. Tay daan kentay baraw paray. Hello, Karyo. Ayan yun. Tapos na bakay. Natiliwak. Ay, apay. Sigun ka na iti pulis. Karnap ka na. Tay binulog ko alugan. Ano niya? Ikanay. Pagpabasulan nakmet tayo nakarnaparak ka na. Pagmotor lang tayo lisensyak. Anya, ay nahadaytan tibagbagakan ka. Ay, tulungan nak bakit. Umay ka dito presentaw, itamit laan. Ikuyog mo na para iskaw. Kantay gayim ti anak ng aking lugan iting papulot na. Ay nagar-aramid ka alaklakayan. Makapa-stress ka talaga. Kasanungay mare, sapay awanan di gayem ti anak ko. Nagpukawan. Anya, kat kasano nga rutan. Si kangarod ati kuyugak amapan iti ayan ni Karyo paray. Ay, awan amok nita. San ko matalugan na jay? Una, ngam si katinang ipabulod kin ni Karyo paray. Binaabangan pa'y ngarod iti sa ngaribo kano kunan nila kay ikaw. Ay, pasensya mare. Jak sumurat. Rasan ko matalugan na jay. Jayakin lugan ati ikuyog mau. Ang jakmet ngaron ammo dayan nan. Oray ti anak ko, di na ammo dayan nan. Tadi na kano makuntak. Anya, ay nahamang ipasubo mo't dayjay agayam ti anak mo pare. Basol mo't lang ni Karyo Pinilit na kumot ngamin. Kat imbagak lang aruda na saan ko alugan dayjay. Ang impilit na mo't latang na binulod. Tulungan na anak ko. Anyangit aramitag. Mabalod akong butay. Di kay madanagan, taas asikasuan ng ti abogado tayo ti amin. Ada abogado tayo. Kat kapilitan ang mangala tayo takasapulan tayo kat nga ron. Ya kaya ti mabalod anak ko. Iso at tulungan na ko ba? Mare, oda na pinta sa damag nga umay ko'y baga. Anya dayta pare. Nakitinulong ti anak ko anang sapol iti gayem na. Ket natiliwag ti pudno akarnapper. Ay naagyaman naimbaglakit din. Ay, agyaman nak. Kunak no mabalod akaw ni ti agnanayaw. Pag nakmam dayta napasamaken ka Karyo. Dayta kinalaing mo nga agbulot tinangirubukon ka. Huwag nga ron bakay. Ay, babawi ka ng bulol iti dayjayan. Mangilawlawan. Anya tinaadaw mo nga adal iti dayta napasamaken ka. Kinatisag taon ti buludag.
Basta pula sigurado ka na imbag no legit lang. Kilatisan nga. Ada pa'y la plano nga agbulod iti kumkumpurmay, Di ka pa'y la nadidigra. Ala ba kahit saan ay? Diya ako nagbulaw iti urayan niya. Promise. Rumbang lang. Tano di ka agnakam. Makaambukan iti biyag mo. Saan da kan atultulungan no natangken ti ulong. Uwan ba kahit saan na pulaos? Agkari ka, karyo, karim, adi kan agbulod iti urayan niya. Uray kabasitan abanag, dimon buludan, nga ultimo dagong wano lanlan sa dita, di kan bumulog, nawatam. Uwan ba kahit promise? Nagmayat yagi na kaya. Ang matitiabay ko ni Balta. Nagsapa mo na bimangon. Ay, bumangon akmanlangan. Nagtataraki kayo talaga amanok ko. Kaslakay mo lang kanyang ngamoy, Baldo! Di ka pala nakaimukmukat nga madda ka man dita nga gap-apros iti makay mo. Ay, hindi ka man nagpukpukaw dito, bakit? Kita man, naglamuyot nagitiguddot ti manok ko. Nagganas nga paprusan. Hay! Makapasurun ka mo't Baldo! Nay, Sara, bigat nga man, pungpungtog ka man din kanila kayo mo. Ay, di nakakadimanan templaan iti kami. May saka mo tabakot! Awan ti bibiyang mo! Bakit? Nakaluto ka ka din iti karanta? Naglutluto ak pa ilang iti masida. Ay, kat agawa ama, tagdapay papanag. Apay, sa di numanin ayan ti papanam. Naggumatang iti vitamins kan shampoo na iti taraken ko amano. Nag-social mo tinda kita manok mo, tag-shampoo, kan ag-vitamin dapay. Ay, katuwa na, tapno na bangluda. Ay, Baldo. Dagita manok mo, ti madigdigos mo. Ngam no sika, ay na, di ka pa'y makadigos. Kakadi mabain, Nagadula, sa asawom, bakit? Ala, mangantakit din. Naimbag ngagsapam, Sara. Nawan tinaimbag kita nga agsapa, Linda. Ni, apay ka di manan. Nakamisuot ka man nabigbigatan. Ay, mabusbusurakan nila kay ko, Linda. Anya? Apay manan aya? Akasam, jilatan manok na, ti as-asikaswan na. Ibagpay aja tarakan na manok, tamadigos na. Nga misua mismo, di na pa'y masaparte agdigos. Anya? Ay na. Una yan, day alakay mo. Ay, adaham at baldo baraw. Anya ka na iti gagaram. Imayak ang kalando. Ta, umayak ko dumawat man iti babasit ang manok mo. Nagitay piyag. Apay, kurangan pa lang titarakan mo ang manok. Nagadubat tayo. Basit na nga rudo ng kal. Ta, napisti na iti daduma. Kasta nga na Bala, umay ka nga raw. Tayong ka, mangalay jay kulungan ra. Anya man ang dagito nga sangkot mo, Baldon. Nagadumot man na nababasit ang manok. Ginawad ko na kita kanyang kalando. Ta, napiste na kita daduma tarakin ko. Ay na, panghusaram nga ikadagita, nagadua tarakan mo. Isupay ang mapakpakan. Uray kumamot ano mabali na si daan. Angam iparit mo mat. Bay-bay ang nakadilang. Bakit ko? Dagiti lang magdiliw-liwak. Sikam. May kayon, tamangan kayon. Isa, dua, talo. Na, ako na ka. Kas nakurang timanok ko. Ay, bakay! Nakitam ka ni Timay sa tarakan ko ang manok? Anya ang manok? Oo mo nakita. Urang mo tayo. At na mapupukaw. Anya? Ala, ay sos, amangan no nagtala mo na.
Imposible Ay, wano saan? Ang mga no adaayop, nga taktakaw iti tarakan mo, manok. Anya? Nga ta? Kasta nga tangag pa isa? Awan, lakay. Iswa, di mo damagan kanyak. Tadyak bibiyangan, dagita tarakan mo. Ay, friend, at dagayam seminar tayo di kumpanya no bikat para kadagiti aga-asawa. Ikuyog mo nila kayo mo nakayat na. Ay, awan friend mo kaya na. Ngam, amangan mo, di namanan mapanawan, dagitay papat gan na una, yatarakan na. Ay, day tala nga ngagpaiso, friend. Ngam padasam latang awisan na. Barang umanugot mo ilaan. Ay, friend, padasat to. Lakay, daka di aramidam mo bigat. Awan bahit pala eh. Bantayak lang na ito yung tarakan ko. Na may inot damot na may busag. Basta aya? Apa ya? Nawisin ka kuma, inta makiseminar. Seminar kanuti, couple. Anyat ipaseminar da nga. Adula amin na ita. Disturbo lang. Si kanti mapan no magagat ka. Tano siya, jak masangaw. Di Carla, di ko ka din nakita na iti babasita manok ko. Ado nga minti mapukpukaw. Ay, awam mo nakikita, baldaw. Ang mga munaw pinarti ni Bakamaw. Tadi mo kagura nati kaadat na gaduha tarakin mau baraw. Awan, di nakabaalan nga ramidan ti kasta ante. Oreno kagura na ti kaadat tarakin ko. Di mula mo baldaw. Narigat ti agtaltalay. Nga uray mismo pa'y nga asawa. Mangang kiidino ilalako na itinalimay. Di mula mo Siya nga maarami ti asawak na ita, nana. Amo laeng aya. Awanan ti mapagtalkan ita apanawen. Nga uray mismo nga asawa baldaw. Nagmayat ti seminar tayo, friend. Ado tinaadal ko si ka. Wen nga rod friend. Ay, friend, adaman damagag. Anya day ta? Apay, awan pa'y latbalak yung kanila kay maamaadan iti anak. Ay nabayagan na kayat mi, friend. Di ka mo't maadaanan iti anak. Nagpa-check up kan? Nagpa-check up ak, friend. Kat ko namot ti doktor amayat ka, no. Ay, kasta aya. Apay no, padasam ti mapan nagpailo. Amang ano iso ti makatulong kada kayo amaadan iti anak. Ay, wala niya. O sige. Padasag tuman nga rod, friend. Nana Carla, lumabasak pa'y. Ay, dumagas ka pa'y asara. Maganda iti pipinaw. Sige lang, nana. Napsugak pa'y. Ay, aguray kayo. Apay, kasla adamang mangid ko nga unit ibabasit a manok. Guni-gunim lang mo day taas, ara. Apay kumbaga da babasit ang manok dito'y ngay. Ay kun may sa anak nga agtatakawan niya, at da konsensya kwan. Saan ko nga ugalay ti agtakaw? Dinuminggaw makimismisa. Inagsapa kun rinabi ay nga karkararaga. Kanayo nakpayamangtad iti abulaw kadagiti matmatay dito'y lugar tayo. Kay, no adda agsulis ay, siyak ti numero unaw amang mangtay. Ha? Lawat mo tayo jay abaak. Apay nga pupudot kasi mangput bakit? Masurunak lakay, iti ka aruba ta abaak. Bakit? Apay ka di manan? Birbiro kaklaeng mo, di mangmangig ko nga unit ti manok, ije balay na. Ano, nagadukit din nga yung bagpagana. Kasta? Ala, babaya mo. Ugali ng sanda dya abaak abakit ti kasta. Ay, dayon naya. Nay, anyat kat katawan niya o na Carla. Yan, nagsasao kay ngagmay-may sa. At dan samot bagbag tityaw. Hay, awan ti bibiyang mo, nga uray agkat katawa, akan agsasao ang ngagmay-may sa, wan balgaw. Ni bakit mo ati
nabagbagkit na. Nga, mabagbagkit sabat nga paison na tabaa. Ala, friend. Ape amang mangan kay timang gaabigbigat. Ay, so nga ron mo ti kayat kung akanon, friend. So lang amin ti sumrek mo tataraon dito iniwat ko. Ala, aginaw ka ka din, friend. Ah? Ay, diyak man na mo, friend. Ay no, po nagsaya at kuman ngay no aginaw ako ngagpaiso. Kapay bakit? Madmadi ka di tirik na? Bigat bakbakwar ka. Ay, maululawak nga ron lakay. Rurusukan na ka talaga. Anya? At tinasaya at pakita kay ti doktor. Kuyugan kan bakit? Palto lakay. Napinta sa damag. Among kadi, masikuga kun. Wanyarot bakit? Ay, siya kung ti kararagsakan nga asawa ita. Adan ton anak ta bakit? Wala kay. Bakit? Nakaluto ka ka din? Nakaida ka pa lang mo. Bumangon kan at agluto kan. Masad-saduta ka bumangon lakay. Si kapay man atag luto. Nalangarot ah. No. Anya ka riti kayat mo si Daoy. Kayat ko kumati agigop iti sabaw ti karnit manok. Kun di tapingar di manok mo. Akanayon mo nga aprusan. Ha? Nagdakol nga min di tapingar na. Kas na nagimas. Ngal-ngalon. Pagin inawak samot di manok mo. Anya? Saan kumabot na bakit? Nagado mabalin mo pag ginawan. Pero mo tayo jayan ah. Isumot nga ruti kayat ko asidaan lakay. Ay na. Pangasim bakit? Nadya lang matiliw-liwak ngayon aldaw. Di mo kumamot pagintirisanan ah. Pangasim. Ay, papayakas na tila nga mas bungad, baldaw. Ang kalang daw. Apay, kas di ka diya talaga ti aginaw? Ha? Apay, aginaw ka rin, di bakit ba? Naroon ang kal. Anya nga di ramida. Pag inawan lang amin di alagak amano. Ay, katugali na, baraw. Kasta talaga ti aginaw. Kasta mo't lang na antim, di aginaw. Iso atin asayaan. Aramida, itad mo amin, nakidawat ni bakit mo. Apay nga yan kal. Diyak ka ba na parte ni patpat-gat-una yung manok ko? Ay, narigat timang papa ay iti aginaw baraw. Tama nga lumaalisan. Anya? Apay, kaya't mau ang maalisan diya asawa? Eh, saan angkol? Laman langan. Oray, nadagsan tirik na kamang parte iti kapipintasan. Kan patpat-gat unay ang manok ko. Aramidag para iti agbalin nga anak ko. Ay, wala baraw. Sana malay ta, ikan rumanan iti adaw, hatarak ng amanaw. Apay lakay. Asino di kinasasaom di takulungan ti manok? Ito'y tarakan ko abakit. Tara, masentensyaan ang tibiyag na. Kay? Anyat sangitan nga eh. Awan, bakit? Masyanak lang kami dito yung tarakan ko. Awan kong kapapusak kami ni Gat. Sapay na ito iti kapintasan na manok ko. Sapay, hindi naman pa rin namang pili ka iti sabalya pag ginawang bakit. Nagadumot ti mabalin mo pagpilyan ka na iti tarakan ko. Basta saan kumaaday tao eh. Dayta nga rin ti kayat ko. Kaano nga yan si Daang ta dayta? Inton, bigatan ba kayo? Ipapas ko pa nga aprusan kita. Ay na, friend. Narigat gayam ti aginaw si ka. Katuan mat. Kompormila ditan amakmakan ti mapampanunot mo akanan. Ay, wala nga rod friend. Makapasadot pa eh. Nagrigat ti bumangon. Diyak kay kit din mailutuan nila kay kun Imbaglangan na, tanagagat nila kay mo. Ay, wala ngagpaiso, friend. Anya nga yung bakit? Parche kaunti ingungutag atarakan ka.
Kwa, lakay. Nagbaliw ti kayat ko asidaon. Ha? Agpwesto bakit? Wala ka. Ay, thank you ah. Naimbaglangan ta nagbalik ti panunot mo. Naisalpar di patgag ang manok ko. Okay. Anya nga, di kayat mo asidaan. Kayat ko di patong atarakan mo lakay. Ngam tay masikog apato ti kayat ko ngayon. Anya, pangalak nga iti masikog apataw. No kawitan di tarakin ko, bakit? Lakay, intan sa agpa-ultrasound. Tapno maamuan ta no anya ti gender ti anak ta. Wala bakit? Mabitlangan ang mga watak. Inakadigos. Sige. Nakpay lang nga rod agid daa. I-rebraid up ko biit. Reingan nak to no makapagsukat kan. Lalaki ka no ti atak talakay. Wala nga rin bakit? Nagmaya atin mo kasta. Sigurado nga umalakan niya kiti kinataer ti anak ta. Ay nawanlatan alakay. Katanya ngay ti panagan ta iti anak ta. Taraok, bakit? Tapno, kaslamat lang manok nagtaraok. Pati to'y putot mo, aramidam mo ito nakaslamanok lakay. Wala, may tikas taanagan na bakit? Ay madi nagalas. Diyak kaya tikas tanagan na. Ay kano kaya mo, birngasam tulangan mabalbalin pa ngem no tay pudno anagan na ay diyak kaya tikas ta. No kayat mo, di English ta tipod no anagan na, tapno saan na madlaw. Crow, tinagan na amay surat iti birth certificate na. Sa tabir nga sang iti taraok. Kahit no? Ay saan? Adan nakasagaan na ngay panagan ko iti anak ta. Siya, timang ted iti pudno anagan na. Tasikan tumat timang birngas keng kwa na. Adamang manggag ko nga ulit ti manok iti balay da na nakarla. Awan mo tarakin na manok ti amok. Agoray ka man tayo nagsiripan iti likod ti balay da. Ay, saan kayo at tumagari ang manok? Kapag numanggag na kayo manang among yaw, di ka ba niya? Ay. Nang nakarla? Ha? Anyat masapol, maubal daw. Mabigpit ko na kita ang manok Ay, kwa. Dagita tayo mapukpukaw ang manok ko. Isulakit kita kita. Takwinin tasak amin ang manok ko. Dagita ti pagilasin ang kanakwada. Oo. Di mo pa inikat ang kwintas ko kanakwada, anana? Kwa. Ay, pasensya kan, baraw. Talaga asaan na nasaya at ti aramid mo na nakarla. Pagkatakaw ka. Ay, kwa gamin. Kastoy nay. Isuan na ramid ko ti kasjay. Mabusurak ngamin. Kadagiti tarakin mo. Sumanursur da mo ngamin. Kan tila pagrugrogitan kan pagapapunan da. Uray pa'y. Nasaysayat ko manimbagayo kanyak. Tapno inkulong ka amin ida. Sana kasta atakawin yung nagiti tarakin ko. Pasensya kan balduan. Jakun ulitin day jay. Ay nakasagana ak mangisublay kadagiti tarakin mo at tinakaw kaw. Talaga di yun ulitin. Tano aramidin yung tupay. Idarom kayon. Nakasapulang ngay kadagiti manok mo, lakay. Daman ayan da na nakarla ka, roba. Gayang kinangala ka nagtitarakan ka. Pinarti na paikit din atin at duma. Kunak to paikat. Idi pay laeng atapukon nga adda ti ilimlimod day jay abaak abaket. Ay, nagalasa talaga ti ugali na. Ay na, talaga ngay malakanyak to'y anak tabakay. Nagka-ers ka. Malalawanan. Paitam nga rodon ni taraok nga anak ta. Tain kasi kaswan ti bil tayo dito ospital. Tapno makarwar kami mutan. Huwan bakit? Taraok anak. Agida ka palang wahin. Tada si kaswan ni daddy. Imakulan na ito'y tarakan ko at tinakaw idi ni Nana Carla. Isong ti parche kapag tanggadang. Ay, kamayat ang lakay. At
duwam ti sabaw na tapno adu ti maikop ko. Ay, kituwa na bakit? Tapno adu mo tigatasan ni Taraok nga anak ta. Baldula kay, agi papudot ka man iti pagdigos ni Taraok nga anak ta. Mun bakit? Igidan ko mo't lang ipapudot ti pagdigos na iti manok at tarakan ka. Naa, tapat ti manok. Ipapudutan pa iti pagdigos da. Tapos saan da mo ta malamin? Angam di ka matanagan. Daun-unaan kailat ta nga si kaswan iti anak ta. Da kayo ti priority. May kadwalangan na iti tarakan ka. Saan nakas iti at ilatang tarakan ko ti ayan ti atensyon ka. Sa balitan. Tadan bunga ti ayan ayat ta bakoy. Patpatken kayo iti anak ta. Patpat ganda kami, baldo. Kitagi aman na kiti Diyos. Tanakatumpungak iti nasimpit nga asawa. Manang Lila, alaan ako nakatulong iti balayo. Ure basit lati sweldo kon. Alan, panggatang lang iti diaper ti anak ko, manang. Ha? Ala, adapay mo tay babaunan mi ije balay, Camille. Kat urayan Dua kami napagbalinan nyo ababaunan nyo, manang. Ay, ala, awagan kanto. Takasaritak pa'y ati asawa. Narigat mo't no siya klaang ti agdisdesisyon iti dayta. Makikuyog ako makankan nga agpasyudad, manang. Ay, agsarita kami pa iti asawa, kunak mo't. Yawag kuntuken ka, ti mapagsaritaan mi. Sige nga ron, manang. Aywan, ikanak mga ron iti panggatas kan pangdaya per anak ko, please. Oh, adtoy, pasensya kan ata ni. Inikak datatang kananang iswa day talat na batin. Ay, dakkalabanag day to yan, manang. Sangaribo ko naman. Thank you, manang. Nanang, inikan na kayo ni manang iti kwartayo. Saan? Wine, apay aya. Kaano kayo ang makitsendangay? Ilakaman yung tuman iti diaper kan gatas ti apo ko yaw. No, inikan na kansamot ni manang mo. Lada mo inyawat na keng kaakwarta. Manumula day jay ngay, sang-sanga gasaw. Naibus ka no ti kwarta na, taintad na kada kayo kan ni tatang. Malalaga raw. Nagumatang to, no agpaili ak anak ka. Patpatsem ba na diyang anak mo? Kat no nakitak jay inted ni Lila kwartana. Sangaribaw. Anya? Kunana sangagasaw. Sangaribo nga raw. Patpatsem to matamin ngay bagana. Kat amom lang arunag nga daul-ulbod na diyang anak ta. Ay, oo na yun day akamel. Kita ang katrimwarmanan. Hindi ada kwartana. Napanan naman nga tan kaumali-umay. Ay kita mumlatan Napan man siguro ni kayan na kita'y pada na sumusok-sok iti baraha. Ay, anyan day akamel. Saan ngagbalbalaw? Adalang arod anak nan. Natangkir mo ti ulo na no mabagbagaan. Iso pa iti makaungat no kwa. Agdumad ay ti ugali ka ni manang na alila. Nasingsingpet nga adayo ni Lila ngam ni Camel. Talaga kasta dagiti agkakabsat. Saan nga agpapada ti ugali da? Adalata nagdumaan da. Una ngam nakaro na niya Camel. Natangkan ti ulo na. Di naamaw ti maanawa. Ket sika ano alam ti kapsat mo di ti balay. Tapno adakadwa ni Nana Sally. Ay kat, awagak nga ro din na ti kabsat ko. Nagtagulit mo't ngamin. Chat at chat kanya. Ket ayabam nga ro din Malangarod. Sana bale. Tana ko na namit nga uray manulat ited ko ken ko na. Basta ada ka no pang diaper ken paggatas ti anak na. Ay ket sweldoan tala tay ti kas iti sweldo ni Nana Sally ha. Tulong to ken ko na rita bakag. Nay, Camel. Agsingsingpot kay di balay da manang mo Di mo istrisan di kabisat mo ijay. Ape ko mga istriso ngay. Mapangko nga rog tulungan. Kasano ko mga istriso? Ay na, am-am mo da kan.
Tuyan, paalam at walyam kami. Ala, idisuyo lat taditan ta isimpak pa nagiti balon na kabadok. Wano jak nga tagbalo na ni tibadok ta dumawat aklangan kini manang lila itibado na. Mga lakalatan itibado, tapno sigurado. Di ka man nagpapaarami dyan ang mga numadamdama, sumangpot ka amasikong manay. Kano makasapulak iti lalaki ang mangikasar kanyak nga, di mayat. Tapno aday bilang ti anak ko nga mana. Trabaho ti papanamedisyonan, wano lalaki. Katrabaho Anak ko, idyam pailaang ti makinobyaw. Tanay, basit pailaang ti anak mo. Kanamangan, no makatumpong ka iti parumpado a lalaki. Iso nga agtanang ka, Di ka man nagdardarasudo sa anak ko. Wen ka di, unay kayo naya. Ag sinumbangir matalapayag ko ti marangrang kada kayo. Panawan nak dito yan. Tapno makaimpake ka na imbag. Ag tinulong kayon kanina na Seli iti trabaho dito'y balay. Camille, wen? Wen manang, anya trabaho ngay. Agdalos ken aglaba ti aramidem. Tanina na Seli latan ti agluto. Ngam tulungang mutlaang nga aginaw no kwawan. Ni, adon sama ti trabaho kun ngam isaw. Bakit ni Nana Seli? Konsiderasyon mo latakin kwanan Sa nabale, tan ako na ni bayaw mo nga ipadami ti sweldom kan ni Nana Seli. Ay, agyaman ak nga rod manang. Dakkel atulong kanyak day tatani. Awan kadwa ka mang biyag iti anak ko. Kakaasi akmat. Di mo sawan ti kasta, taubing kapay. Adu pa'y ti mabalin ang mapasama kiti biyag. Lakit di, tanagagat kang agtrabaho, mapapintas mo tulat ta ti biyag mo, ading ko. Bakit? Ayan mo. Bakit? Mapayaya. Ijay likod ka. Diyak, maawatan ti. Rick na ka. Bakit? Mangulawak. Nasakit ti ulok. Matayag sa... Ay, sos! Aglingot ka mo tan iti nagdadakal lakay. Anyat mabasbasa makinkan. Ay, lakay! Ay! Oh my God! Ang mapantalaangan ni hospital! Hello, Nanang! Hello, anak ko! Ay na! Adda kami dito'y ospital ita! Nagatake ni Tatang Yaw! Anya? Kumusta ni Tatang? Ay, kastoy Saan unay abakagaraw? Naimpag na itaray adagos dito'y ospital. Ibagam kan ni Camille, taagawid pa'y laang tanay. Awan mangaw awer iti anak na. Imbatik lang amin kan ni auntie yung nga imay jay anak na. Anya? Ay, sige Nanang. Sapay, jak makalangan iti trabaho. Iso ani pa'y lang arod Camille ti agawid. Sana bale, taikak iti kwarta abus-buson nyo dita ospital, Nanang. Anya amatan, agbiyahe akmanon. Makapasadot agbiyahe. Kat anya nga rod ngay, talaga akas ta aading ko. Apay, di ka maasyan ka ni Tatang. Kan iti anak mo. Alang nga rod agawid ak no kasta ti kunayo. Mangtedak iti kwarta abus-buson da Nanang iti ospital, ading. Itid mo kadakwa dawan. Wen manang. Adto iti 5,000 a pesos. Day talat adda a kwarta ita. Nayunak to no agsweldo ak. Sige nga rod agrubata kun tagbiyahe ak nga gawid. Ayan ti kwarta nga impawit ni Manang mo. Amangan nga minuag kurang jay kwarta mi ken ni Tatang mo. Di kay mo makaururay. Kasangsang pada tao ang kwarta dagos ti bagbagayo. Agsubli ak mo lang nga minadagos ijay ospital anak ko. Atoy. 2,000 lat impawit na, taday talakanot kwarta na. Malang araw. Isupay ang mainayon iti gastuson jay amam. Malala. Ingkaalaan nun, ti anak mo, ijay ayan daan tem. Tayawid mo dito yan.
Sige nanang, tada papanan mi. Nay, papanan nyo manan. Di mo manan ibulakbol, ti anak mo. Tila man papapanan yaw. Di talaang mat. Di ka mo umadayo. Ikuyog mo manan, ijay sugalanan. Mabit kami laang mat. Pagpaspasyaran mi mata na. Hello, Camille. Kumusta ni tatang? Mayaten manang, nakarwara ni sa ospital. Sana una makapagnangam dirit sumalatat pa nagsauna. Medyo marigatan labas si tamag na. Ala, tulungan pa'y laida ditawan. Uray di ka pa'y langarod umay dito'y ading ko. Ang dama ni nanang ang mga sikaso ko ni tata. Agsubliak di tamanang. Anya? Ala, sino nga di kadwa ni nanang ang mga sikaso iti amata? Kan iti anak mo? Ikuyog ko na anak ko di tabalayaw. Anya? Alan namanang, maburing ak dito'y. Alan, ikuyog ko na anak ko. Sana balit ang makatrabaho ak wala tang uri kadwak ni baby. Ala nga rod, sikat makaam mo. Basta agpakada ka na imbag ka dananang kantatang, wan? Kasano nga ron na makatrabaho ni Camille katin kuyog na matay jay anak na anak pasyudan. Agpilit mo't nga agsubli, jay. Kan impakada na kanaw kan ni manang na. Nga ikuyog nan jay anak na. Talaga ano anya timbaga na. Isulatan ti masursurot. Garud sa bagay, ada ni manang na amang bantay kan kwada ijay. Patsik adi na baybay jay kabsat na. Nana Sally, tumulong ka matangag dalos. Day tamo laglot-luto ter aramido mon. Siya kaming tagdalos ka naglaba. Hey, sana ya nga ada nagsasaritaan tayo kadamanang mo balasang kaw. Asyak ti makamo ngagluto ka naginaw. Si kamot ti nakatukay ti panagdalos kan panaglaba. Marigatan akong atan Anda ti anak ko nga si kaswag. Isa makitinulong ka mata. Nala. Agtrabaho ka nga rodan. Tasyak pa'y lati mga wawiri ti anak mo. Di nakakayat ti anak ko. Si kalatan tagdalos tawawir ti anak ko. Sana balay, nakalaba akon. Malangarod, balasang ko. Manang Lila, pasensya Diyak pa'y lang makatulong iti trabaho dito balay tani. Napambar mo ti anak ko. Isa pakibagantuman ka ni Nana Sally. Tayson ti makamo nga aglaba ka nagdalos dito'y balay. Sana bale, sana kung ngagpasweldo manang. Di importante, libre ti kanan may iti anak ko dito'y. Uray tumulong ak tulatan agin na unukwang. Sige. Ngamni, kita numawayaan ka. Nukas jay anak katurog ti anak mo. Gundawayam mo ti mang tulong ka ni Nana Sally. Takaasimot. Wun, manang. Pag-eskwelan ti anak ti kabsat mo, Lila. Pag-eskwelaan na nga. Dito yun ta isuntumot lang nga adada ditoy. Dimot kayat ni Camille ti agawid ija probinsya. Ay kituwa na. Tulungan ta ti kabsat mo takasimat. Ayun nga rod. Agyaman nak Erwin ngamin nakasingsingpet kan man nakaawat ka. Ay napakit. Pasidlaban nagdagita kanyak. Kabayatan ti kawan palat trabaho ti kabsat mo. Pagadalan ta ti anak na. Nana Sally, aglaba ka kadita? Inton bigat ti schedule ko nga aglaba Camille. Agdalusak ngamin ika. Anya? Agdayamat kasta. Dapat, everyday ka nga aglaba. Pakilabam ko matikawas mi iti anak ko tani busy Agsapsapo lang ngamin iti trabaho. Mala. Irwarmon dagiti kawis mo. Iraman kun to alabaanin ton bigat. Rumuarak ko mamanang. Tay nakman na nagsapol iti trabaho. Ngam naibusin ti kwartang intad mo kanya. Manuti ka sa pulam aya, Camille. Uray 2,000 ko mata ni. Nagastos mo ti rumuar manang. Kanigatang kumata na itigatas ti anak ko ti daduma.
Sa nga ribo pa'y dati maitid ko. Saktong ti gumatang iti gatas, Camille. Ang apay, aging gaita, awan pa'y nasa pulam at trabaho? Awan pa'y nga ron manang. Nagrigat mo tagbirok iti trabaho no kasto yung awan na ilipas sa kurso. Tulungam latan ni Nana Selly dito'y balay. Total, saanan ang masapul nga aw-awiran ti anak mo? Basta agsapul ak iti pagtrabaho ak manang. Saan ko alin niya ti para balay? Hello, Camille. Kumusta kayo ditan? Nakasapul kan iti trabaho? Saan na masapul nga agsapul ak iti trabaho ak nanang? Ureta damo ni manang amang tutulong kada kami nga agina. Anya? Ay saus, apay, di ka mabain iti kapsat mo. At trabaho ka mo tamakitinulong ka anak ko. Kat tumultulong ak mga gininaw. Pasaray agwalisak pa'y no daduma. Kay, umdas nga ruday ta, nga itulong mo. Agtrabaho ka di mo ipanamnama amin kun ni manang mau ti panagadal ti anak mau. Awan nga master kan. Jaknat kaya ti babaw nun ta nagligat. Ay, opisina ko mati kayat ko pagtrabahuan. Ngamawan mo na ilupas ko. Kauray sales lady titan ano isaw. Masadutak nga ron. Makabanong ti ka sa trabaho. O sige nanang, bye. Ay mabit lang. Hello. Na inidupnan. Pag dinata ka man, Camille. Saan nga mo damanang kung adan nobyok darin? Ang mga noong tanda. Apay, ipalobos mo nga ron. At ang bukod mo apanonot. Apay, paritanda ka amang kinobyo, kasta ka di. Ay, kwa. At dinatan. Sumarunong tong di kasar. Ako rin tapay. Pag naadanta kumangay, anda ka di balay mo pag naadanta? Para di probinsya, yung kaya ti agawi di jay. Dito yung siyudad, ti pagyananta. Kat, anya nga rod ngay? Ada nga rod boarding house mo? Awan na, ito, makipagnanaidak lang iti balay ti gayam ko. Kat pagyananta nga rod ngay? Dakal samat di balay ti kapsat mo, di makipagnad tayo jayan. Ha? Ay, padasek to ang ipakaday ti kabsat ko no umanugot. Di mo ni pakada, basta yung sangpot naklat tayo jayan. Tapno awanan maramidan na. Anya? Alang nga rod agawitan iti balay damanang. Total, nasingput-mut kanyak ti kabsat ko. Dinak mo ilamatiis tayo dyan no agriga ta. Camille, awamot siguro ti makunam kanya. Pinagnaid kayon iti nobyom dito'y balay. Apay ngay, aging gaita, di mo't agtrabaho ti nobyo mon. Awang mo ngamin masapulan na trabaho manang. Uray kumano, tumulong kayo iti trabaho dito'y balay. Kaasimot ni Nana Selly, nanayunan pa yun ti asikaswen na dito'y balay. Kat tumultulong ak mga gininaw, agluto ak pa'y no daduma. Ladingitek Camille, ngam tangay addan ka din nam alalaki, nasa isayaat no lumasin kayon. Ha? Awan ang mumi apapanan mi manang. Agsapol kayo, iti pagabangan nyo. Tapno mapilitan kayong agsapol iti trabaho yo. Napagbayad yo iti abang yo. Kunak man no napatagak kan kakabsat ko. Apay nga kasta kamutan. Saan apa nang iboy-boy ading ko? Ngam adun tinaitulong ko ken ka. Anyat kayat mo? Agnanayon lata na kasta? Amang namnama ka iti itulong mi ken ka? Kasanon nooan kami. Kasanon ti biyagyo nga agina. Sadyay nakirelasyonam istambay pay. So pasensya kan hanggang nasaysayaat no lumasin kayon, Camille. Lumasin di lumasin. Tandaan ang dito yung araramidam itamanang ha. Di pa nang papapanaw mo kanya kakabsat mo. Awan asim. Manipo dita. Saan ta nagkit-kita? Ay, nabangaran akpay di awanan da Camille dito'y balay lila. Ay Nana Selly, pasensya kayon, Juan.
Itaak lang ngamin anaikan iti turod amang papanaw iti kabsat ko. Diyak ngamin kaya ti naramid na. Ti panangisangput na iti lalaki dito'y balay. Ay, kat ti Maday, di damo ti makitinulong iti trabaho dito. Sapay nagrawat di nobyo na. Sa numalpas amangan, panawan na latan ti panganan na iti lamisaan. Ay, nalala. Sana bali taawandan na. Tapno makarik na da iti rigat. Ay, agpursigida ang nagsapol iti trabaho da. Kordaman kami, kurang tininom ko. Anya kamatan? Amom nga awan makukwartak, dawatan nak. Pangala ako may ti kwartak ngay. Manawak mo lang aro na. Ako magayang may ito mawartak. Papanam ka rabin. Ang subliya kita yung nagtibarkadan. Ngayon bagi dyan, talibring inong. Kastamlata ka na yunan. Awan lang aro trabaho mon. Artek ka pa'y. Sumanaw ka man. Ita ka man lang. Sige, pumanaw ka lang. Already ka nagsubsubli. Camille, ala, nakalagip kayo mo't malala. Sumrek kayo, iti ka na kang. Agyaman ak manang. Sorry manang. Amo ka na sa irtirik na mitikal labas gapoy timbagbagakan ka. Aklunag ngay didamo. Nasakit tinakam ko. Gapoy ti panang papanaw mo kada kami. Ngamita, naamiris kong tibidot ko manang. Kat, kumusta kayo ni tinobyong? Awanan. Pinanawan da kami. Ngam okay lang, tar-er tumulang. Okay, anya ti planom ita ading ko. Agpatulong ako mamanan kan kamanang. Taga brodak. Ha? Agbayad ak tumutlaang no maka-brodak manang. Sige. Ikan ka pa iti may sa atyansam, Camille. Kasanong ti anak mo? Ibatik ka da kayon amanang. Da kayon kanimanong ti pangitalkak kan kuana. O sige, makaamo ka, Camille. Lakay, agdalus ta dito'y balay. Tagawid ka nun ni Camille manipod abroad. Ha? Kasta ya. Kaano ka na? Jak amaw. Basta kunada nga italawas. Agkukuyog da kadalila nga agawid dito'y probinsya. Ay na. Nagsaya atay na. Ay, nalugan na nagsardang itibatog bakay. Ay, ngagpaisaw. Umay kalakay. Inta kitaan no asino dagita. Hello, Tatay. Nanay. How are you? Hello, Tao. Ay, asino to'y kadwayo a puriner lila. Camille. Ay, nobyo ni Camille, nanang. Anya, ay kasta aya. Apay, di mo imbagbag ang adagayang puriner anobyom anak kaw. Wala, tapno masurpresa kayo nanang. Nagawid ni Jan dito Pilipinas to may nakano pa kasaran. Tapno mayawid na kiji pagilyanda. Anya, ay na. Nagsaya atin. Ay na, kamaudyanan na. Maisimpa mo lang tibiyag mo anak kaw. Nakasapol ka mo lang iti talaga para kin ka. Wen nga rod nanang. Jakmat ni namnama tikas ti agasat ko. Nakaragrag sakak. Takas ka ni Jan ti impay ti Diyos kanyak. Nakasingsing putlaunay kanyak. Kada kami iti anak ko. Ay kat. Oray da kami anak ka. Ay ka. Maragsakan kami magparakin ka. Malaala. Sapay ko ma. Taag na nayunan ti kinaragsakyaw anak ka.
Ngayon bagang oras mo, manang karon. Adda ka din ni nanang mo. Uwan. Ada, umunag ka Rustom, di ka masaksakitan nga madamag ko man lang. Talaga ka di napudno ka kaninanang ko? Saan mo ka di paglulukwan laan? Saan manang? Nakasagana ka amang ipanagnak iti dayta. Ikasarap ko ni nanang mo. Ay, pasensya ka na uri asino mat siguro nga anak. Talagang agdwa-dwa no kaskan ka ti agaram. Wano agkursunada kan kwa na. Tane, inauna akpay nga anak na ngamsi ka. Saan matatawan ti pagibasaran iti napudno panagayat manang? Ay, sige. Mabit lang nga ron, tayabak ni nanang iti silid na. Ayun gayam! At the date mi itaken ni Rustom. Ay, nandanimot na libat ako. Ne, nanang, kitaan nyo basit Di kay man apus iti FB, takababain. Anya kumaaya ti kababain iti dayta. Katawan mo ti daldala pusen mi asabali a tao. Agin inayat kami nga rod ken ni Rustom. Kat mabalin nyo matlat agin nayat nga oray saan nyo nga ipus iti FB tila ngayo adwa. Agasam mo ngamin ta ipus yu pa'y ultimo pa naging nagag ken pa nagsinsin naklot yu. Oray ko man no teenager kayo, tamawatan basit. Ay na! Awan bibi ang ti asino man iti kayat mi nga ramidan iti nobyo. Katawaan da kayo nga rod, nanang. Nang runa dagiti makamamu kada kayo. Apal dala dayta. Awan ngamin ubing a jowa da. Adayo ngamin nga intarayak idaket. Ha? No apay mo't ngamin nga adu ti man nakibiyang nga tattao. Managkapal da unay. Basta dagitay simple lang amin aladawan ti ipusyo Anan, tagsukat akon. Jakag tigusen, tama nga numatektekan ni Rustom amang ururay kanya. Napanarmanan ni nanang mau karol. Awan mo't manan iti balayaw. Ay na, napanman nakiditan Nay, imbag man, tadyala makidayday tar aramidon na. Nga ruda. Di pa'y makawalisan di ti paraangan. Idi awan pa'y boyfriend na nagdalos ti paraangan mi. Naglalang tupay adag iti mula na amasetas ti tasango ti balay. Ang amita awanon, di nan masango asibugan. Sumarampiting mat na di nga inam. No kaano abim makad, isumat ti panagamampang na. Nga ruda. Ang amanya nga ay awan mabalin. Nasukir mo no mabagbagaan. Kanya nga oras asumangpat aya. Tsaka mo, uncle. Malamtumang nga Walang araw, agsubli akto no malam. Kasaritak man itinalapat na di nga inam. Nakitak man ang jay postmaw manang Ricarda. Napanan nyo man ni jay hot ano biyom. Unay matikas ta apang ipagpagarupam ijay nobyo kon kabagis rende. Apay, di ka mabain. Nga ibagbaga na ititat taaw a sugar mami na kadadya alalakay. Ay na! Nagbidot na iti dayta nga ibagbagada. Anya sugar mami? Kadno iso ti sugar baby? Ha? At daya gasgastusek no kasjay nga kuyog kami. Awan! Aha, imposible Jackpot yan lahat Pangalaap ko maiti kwartak alaman. Oray damagam ken ni Carol aka anakam. No agdaw-dawat akken kwa na iti kwarta. Wenno saan? Ha? Jak aggas-gastos, oray piso. Tani Rustom amin ti mangilib-libre kanyak. Apay, anyan trabaho na di alalakay kabagays. Kadno ahente iti nunwang. Kas kadabak-baka di boyfriend ko. Pasaray ikan nakpaikit di iti kwartak Ano kayat mo? Ikan kapay. Ha? Nan, mangtin ka man nga rob no da kwartam. Manuti ka sa pulam. 1,000, 2,000, ano 5 gasot. Ay, 2,000 ano da? Aday ta ti 1,000. Husto day ta. Tama nga no isugal kan ipartek mo matlaeng. Ha?
Agyaman manang. Bayadak tumod lain. Uray saanan, tainted matla jay sugar baby dayta. Ay, hehehe. Big time mat gayam jay boyfriend mo. Kunada hot. Ngamsan mat gayam. Nagloko mat dagi jay amang ibagbagan. Rostom hani, igatangan nakman iti bag ko. Daan nga minin jay bag ko. Agrat-ratik pa yun, kan aguk ukisan. Ariglado hani. Basta pakaragsakam, aramideg. Agyaman ak, my love, honey ko. I love you. I love you too, Ricarda. My love, sweet. Anya pa iti kahit magatangan ta. Kababain sa amat. Amangan no, maibuson ti kwarta. Saan? Ado pa iti kwarta, Ricarda, honey. Isong ibagam no, anya pa iti kahit magatangan. Tagatangan ta amin. Kahit mo ti sapatos, blouse, sandal, wano, anya. Uray bagpay laeng. Ta adangin na jay kurso nadak abag, honey. Sumarunon ti sandal. Nagsweldo kan, Carol? Wananang. Oray nagsweldo ak, di kay matlaikan. Ta sigurado agastusan nyo matla para iti boyfriend nyo. Diyak kaya tamapan iti day dya lalaki ti pagrigregata ka kwarta. Apay, nagkunagamin aya nga agdawatak iti kwartam. Iso adam damaget no nagsweldo kan. Tano saan pay, ikan ka iti kwartam, iti allowance mo. Ni, pangalaan nyo kung may ti kwarta yun, nanang. Ay kat, ito jay nobyo ka. Ibagpagada sugar mami na kano ni Rostom. Ngam kam maliday tanga atap da. Isumat ti sugar baby. Apay, pangalaan na iti kwarta na, nanang. Kat matmat gadan na ba't Ay sos, di yulaan mo. Kat no big time jay nobyo. Dahita ti mangipanagnak at talaga ang love nak ni Rostom. Na di nagpulos daw dawatan iti kwarta day jay. Amo na mo ta sa nakapensyonada. No bak na nga kung no pensyonada. Mabali na kwarta laang kumati kayat na kanya. Hanggang sa anak mo ta pensyonada. Iso love nak jay boyfriend ko, anak ko. Mabalin di agis tambay pailaang dito'y sangot istor mo, sinyang. Ako, na, Ricarda. Awang problema. Nananay, nagsiksi ka mo hindi tasuot mo amin ni skirt. Papanam, mapangkansaki di manan makidate Ayun man. Ta itreat na kano jay sugar baby. Nay, sana all, Ricarda. Sana all my sugar baby. Ang patingga kaila iti apaluntasin niya. Ngamin, manmanok tikas kanya. Ang nakatumpong iti sugar baby. Wang ngarab, manmano tikas ta. Dagiti daduma. Ada sugar daddy kan sugar mami da. Angam sika, sugar baby tinatumpungam. Mangipanaknak at talaga anak pigsa ti karismak sinyang. Nga uray bakit akon. Kita umut ngamen dagito lupok. Ne. Nagsisipukul na pailaang ne. Kanto'y patong ko, nabnabsog na pailaang. Adan sama yung kabil mo, di tayo sa nabsog. Nanigamakman. Ay, saan Bimabaian ka mat nga agchan-chansing. Makitam. Di mo kaya nga'y paigam. Piki na ita. Piki ka. Saan mo't Ne.
At daan tay sundo. O sige, panawan ka. Tasukunan na konti, sugar baby. Bye-bye. Awan manan, nagaduman tipos nan di inam ka Raul, nilagbain. Masurunak nga rod. Iso nga in-unfriend ko ni nanang ITFB. Ha? No kasta di mo nakita di ka barbaro apos na. Jay agkin-kinamat da iti boyfriend na iti parkay. Nga iti nakamatan di lalaki kat naging nagagda. Nakitak nga rod, uncle. Iso nga in-unfriend ko. Tauray bagbagak, di nakmula dengdenggan. Awan matket ti dakes na no maki-boyfriend ni nanang mau. So na lang tapos. Katamu na mati ugali dagi ti tao di ti lugar tayo. Ado ti man nakibiyang ken chismosa. Wan nga rod Di na pala nga rod i-private account na taurean niya't ipupus na kaukailaan tawan makakita. Orayek man dya inam takasaritak man. Bagbagaan nyo man kidyangkan. Numabalin siya kaya ta maki-boyfriend. Sardangan na kumantikas niya nga raramidan na. Awan lat pa nagtalag ko'y tinadya lalaki. Kaslasaan na mapagtalkan tirupa na. Oh, pati ti kwarta mani. Wow! Dakkel sa tikita mita. Saan mo tunay? Amok kami nakasapulam ti kwarta. Iso nga ikan ka. Agyaman na ka. Talaga alaw na. Takanayon na nga ikan ni ti kwarta. Tunggalag kita ta. Adalat ta itid mo a kwarta. Wala. Paniknikak apalsaw ki ibagbagada a sugar mami ka. Uwad nga rod. Ngam ti didaan mo, katsyak ti ada sugar baby na. Aywen, i-video taman ti panangtid mo kanyak iti kwarta. Ta i-post ko. Ha? Pailaan? Wen, tapno maamuan dagiti tattao asika ti magmangtid iti kwarta kanyak. Tapno mapainan daman. Malala, alaang manuntoy kwarta. Ta i-video ta bayat ti panangtid mo kanya. Manang Ricarda, anda ibagbaga ni Carol nga anak mo kanyak. Anya day ta kabagay. Di na kayat na maki-boyfriend ka. Di na kano kayat na dya arostom aparakin ka. Kat, anya ita? Di kanto nga ta maisagmak. Anak kirelasyon iti na dya alalakay manang. Ang mga no panawan na kantaw. No isukat na kantaw. Kat agsangit kantaw. Si kamot na tiyag bali na kaasay no kas pangarigan. Ha! Di dan tumaramid day ta kanyak. Ta love na dayjay. Kat no ka na yun nak nga ikan niti kwarta. Inikan nak nga rudmanan itay nagkita kami. Ha? Dagito'y maniti inted na kanyak. Nana. No kayat mo akit ikan kamanan, Rene. Ato'y ti sangaribo. Igatang mo iti sidayo. Thank you, manang. Nusak lamay sa no anya ti pagragsakaw. Aramida manang ka. Kunak nga ron ni Carol, hindi na ka mabalin alapdan, iti kayat mo nga aramidan, taasaan kamot nga uping. Amumag ti nasayat kan saan, di ba? Katuan man! Alaman ang, aramidam na tatiam mo mapagragsakan, kan pagsayatam. Apay, Carol, anya ti ibagbagam ijay ulitag mo, di mo kano kaya na maki-boyfriend. Apay, maperperwisyo ka aya. Abay aparitan nak nga gragsak. Kad namin nanon nga imbagak ajak pulos inik ka ni Rostom iti kwarta nga uray binteng. Iso ti magmangted iti kwarta kanyak kunak manen. Apay lang amin na makirelasyon kayo ka. Bakit kayon? Awad bibiyang mo. Aramidan ti kayat kong aramidan. Agkasar kami ka ni Rostom. Anya? Ay sus di kag dardarasudos. Ang mga nagbabawi kay to. Anya ko mga iti pagbabawiya.
Nasingpot ni Rostom kanya. Dinakpay pulos pinasakitan. Di kam nagap-apa apulos manipod adda nagkinaawatan mi. Nanang. Agkasar kami nukunak. Agkasar kami. Yawid ko ni Rostom dito'y balay. Naked pa pa ng mga rodain kaanakan. Agbordingak pala ili angkal. Tas asidagitayan ti trabaho. Jak kaya takabalay tinobyo ni nanang. No kasta inyawid naan. Wan angkal. Kasangsang po day balay iti agsapa. Iso asinapak mo ti rimor ang nagsapul iti pagabangak iti ili. Ay na, apay ngay, apumanaw ka. Jay boyfriend ti inam at ti papanawam. Si kakat ti pumanawain. Makamudan iti biyagda. Basta lumasinak pala iti pagnagdan, angkal. Agsarita taman iti nalapat, Rostom. Anyat pagsaritaan ta, bayaw. Di nagpayla awagan iti bayaw. Tadi kay pay agasawa iti kabsat ka. Ha? Talaga ka day, adesidido ka, mangikasarit iti kabsat ka. Uwan manong. Ay, ayatek ni Ricarda. Di mo ito nga talokwain. Di mo pagsangitaan. Saan to Apolos, manong? Anyat ti kinayat mo kan ni Manang Ricarda. Kat saan mo tabak nang? Kan bakitang. Nasingpit kan nadungo kanyak, manong. Lo bilang kumapsut daw. Di mo ito nga panawan. Saan to Apolos, manong? Siyak ti mang taripato kan kuana. Bayat ti panagbakit kan panagkapsut na. Ngalang araw. Agi pakita kanto man kanya kiti pamanaknag. No talaga certified single ka, Rostom. Damag ko nga agdendun na kanunda Ricarda kanti sugar baby na, Rene. Huwag kakasinyag. Natangkan naman ti ulo na. Di yung mabalinalapdan ti kayat ng aramidan. Basta laki diawan sabit di lalakay. Barumad kit day. Limawa ta kiti pamanaknag amang ipakita abaraw. Katandamay na ipakita na. Ay kat talaga nga roda na in love kan ni Ricarda ha. Wan siguro kanayon na ba't ngay kaniti kwarta ni Manang kaw. Isa talaga siguro alam na di kabsat kaw. Kano talaga kayat dan tiyag simpa. Makabuda. Sinyang, si kanto ti maysa nga abay inton kasarmiken ni Rostom anya. Kaninang meten Anya, ay na. Agninang aklatan, saanan day taabay. Basta si kati maysa nga abay, tapasig ababaket ti alaot nga abay mi. Pasig mo't nga min alalaki dagiti kakabsat ko. Dagitay mo't kakasinsin ko ababay, di damot kayat. Iso da kayo man laengen. Mang marmarites kanya ti alaot nga abay. Ano kasta talaga nga agkasar kayo ni ti boyfriend mo? Wen nga rod. Agparti kami to iti maysa abaka, maysa anwang, 5 apaboy, ken 10 akalding. Ay na! Ingrandi nga rod ti kasaryo Nagado ti sagana. Na! Isu nga oray awisem amin akakabagya mabalin. Tapno saan ababangles ti sagana mi. Jay boyfriend mo taggastos? Ay siyempre sino pa'y kumagay. Awan makuti akwartak sinyang ni Rostom amin ti aggastos. Asan ti kasarta, Ricarda? Talaga saan ang nag-awid di anak mo? Saan na di maray iti kasarta? Wan nga ron Luis tumot ti ang kasar, jak tumot dumartar ay. Ha? Ay wan, sa di no abanda ti budeng ti dagam dito, hanay? Ijay pa'y abanda ay, ijay ayan ti puon ti dakkelamangga. Nikot, nalawang arot ti dagam Ay wana Dilaeng karon ti kagudwak tita. Inted mo kuman ati tawid na. Ay wala, nagpasin. Naipanagan pa'y kenkwanan ti tawid na kanya.
Nasayat nga ro. Sapay nangina ti luote dito'y abanda, taas si dagi ili. Kan igit ti kalsada. Wala. Ado ti mayat amang gata nga jak kayat nga ilako. Naimbag nga oras yun, Nana. Dito'y ka diti balay da Rostom Mutsur? Wad ma'am. Apay ka di. Siyak ti asawa na. Da kayo gayam. Ada ka diti asawa yun, Nana? Kaya't may kumama kasarita. Nakaturog mo't, ma'am. Gamno na patag ti bagayo, ringat. Wen man, Nana, tani. Ada problema iti inlon na akwarta. Inlon? Wen, Nana. Dakil nga minagatad ti inlon na. Kat manipod naglon, saan apulos ang nagbaybayad? Aniya? Nabayag asinapsapol mi ti balay na. Tajay sigud apag nanaidan na kat pinanawan na gaya man. Apay, manuti inlon na ya, madam. Ay, dakil agatad anana. Iso riingan nyo langan. Takayat mi ang makasarita. Apay ngay, Rostom. Nagdakil mo't gayam ti utag mo. Sala may sa tinagot utangam iti kwarta. Inwaras mo mo't gayam tinaglonam. Kwa? Wan nga ron. Problema mo't ti kastoy. Singiran na kaw. Kasano nga ta nasurutan dati ayan kaw. Ay, kasano nga'y daytan. Anyat pagbayad mo. Kwa? Tulungan na ko mga agbayan, Ricarda. Tangay agas sawatan. Pag tinulungan ta kumaabayadan na iti utang ko, diyak kaya ti mabalod. Ipabalod dak no diyak makabayan. Apay gaya di mo imbagbaga adakil gayam ti utang mo, Rostom. Nangususaram aya iti inut utang mo. Kat inintad kumot kan katidad duma. Kan kinaigatang iti sagana tayo di kasarta. Ija iti napanandang iti daddo mga inut utang ko. Anya? Iso ama kitinulong kang agbayan. Tadwata ang nagnumar ka nagdi akwarta, Ricarda. Ila ko mo dyan daddo maadagam. Ta iso ti pagbayad ta. Anya? Anya nga, di husto di atap ko, hindi. Nadlaw ko pala, hindi akaslasan na mapagtalkan titigtig na dahil asawa yun. Kasano na ito yan, anak ko. Sabay nagkasar kami. Ay, katsangwan nyo, aday taparikot yun. Karol, anak ko. Kundi palastog kayo, hindi nga da sugar baby yun. Anya nga ita, minaysaan na kayo magayam. Pila ko kun atinaddo maadagak anak ko. Ta iso ti pagbayad mi. Ti total. Nairano dakmat iti inut utang na. Ta inik-ikan nakmat iti kwarta. Ay san? Di yu pakibiyangan ti dagayo nanang. Siyak ti matong palitagon daway. Pagbayad lang iti utang ti dagayo. Naglaingan nga di tatao. Sana mabalin. Kano babalod gaya anak ko? Kabaybayan niya mabalod Ikaroon na iti inutang na iti pagbaludan. Anya? Luis, Barok. Ay, damag ko nagsildukan san. Mabalindag sinye. Unay, di yun maiturturugan tatatino. Kasapulak ba't ngamin, Barok? Taigatang kumatitila ko. Manoy ati utang ko, tata? 5 gasot lang mat kidi, Dakla nagdaytang? Dayta 5 gasot, ti paspasabat mo kanya akong, tata? Pasensyakan, Barok. Way, bayad ako. Tapno awan may bagbagang. Uray ko mano 5,000. 5 gasot mo lagaya. Dayta ti bayad ko. Dita kayo. Na, magluko tayo taon. Ninapayawat na yung pagman. Masakit tinagam ng agbayad ito utang na. Agutang-utang kayo no nasakit mo tinagam yung agbayan.
My goodness, hindi. Kung namutlan asino ang baknang day tatawag, ha? Huh! Nay, apay, Pagkiling? asino ti ka, Luis, anak ko. Day di ala kay Alfonso ananang. Kung namutlan asino ang kabaknangan huwag sasaw. Ha? Bayadan na kano ti biyag kon. Na, apay aya, anyat nagapaan nyo kadkwada. Apay akas tatimbagana. Kasano nanang, pagbilagan na ti kalsada iti rek, sano masagit iti lugan ti irik na. Ako nga, apay, kukuha na iti kalsada, pag naan nga rin nga iti motor, pagtaya bagki day. Ay na, kasla di mo na iruwab ti ukali day chay anakay. Pasot siguro na ati panagkabaw na day jay. Saan nanang? Talaga kiti nagalas ti ugali day jala kay Malala, may bayamon. Ikakamanganan anak ko, nakaluto ako. Anya masidaya. Nagsigangak iti ikan. Basta mangin. Ikan la akanayo ng tilutlutwan nyo. Nagsidata mo iti karne, iti kalman anak ko. Amuyo mo't asan asumrag ti fisi ti karabukog kunanang. Jak manganay, napsuka ko. Mala, ilutuan ka nga ron iti karne asidaem anak ko. Malala, mabitlaag. Hello, nanang. Ay, agat arak ka. Umanak ka manay. Inanang ko na ya. Manuti ka dya kwarta. Iba kanta, ikan ka na. Ha? Ay, nagsweldo ka na yan. Nuwan, ananang. Isong ibagam no manuti kayat mo. Daitid ko rin ka. Yag mo amin ti kwartam, tay dulin ko. Tapno saan mo apagbartek amin. Reglado na na. Nanya tikid daw tinakitid ka. Tay, nanang. Kuka maamin datan. Nang, inikkan na kay sama ni Manong iti kwarta itay. Wide, amumutan ti kabsat mo. Basta na bartay, itid na amin na kwarta na. Agag, pay nga agag. Samat lang balin ang nalailo ni Manong mo nakainom. Wan nga ro da, sapay agat arak. Ako nga rakaw, kasla na ililiwan kadag kabalay kabilaang bait. Talagamot day tanga arakan niya nanang. Pagbaliwan na ti ugali ni Manong. Pasingputin na. Mayat tipik to ti arak ni Manong Luis nanang. Wala, awang pa'y kiidi ti kaapanan ano mabartag. Angam no limpyaw ay adaw ti kaapan na. Arsagid launay no saan anabartag. Isu na laeng tano kanayunan na mga ro ti uminom. Amangan no makaalamot iti sakit na. Di mangarod pabagbagaan. Wen awan, ngam kalpasan ti sumagmamanong aldaw, agsyat tumanan. Aywan, pabulutan takman pa iti sangaribo yun nanang. Adang amin bayadan dagiti apo ko yung iji pagadalan kung saan pa ang nagsweldo nila kay ko. Kisayak pa'y laeng tay kwarta ni Manong mo Sige nga ron nanang, sana balay, tadi na siguro na mo nga dakwarta na kada kayo. Uray di na amo anak ko. Ngam isublik mo laking kwa na ti kwarta na no saan anabartag. Tamangan no kasapulan na. Itadyo ka amin kanya ko na nanang tasyak ti mangidulin. Ay saan anak ko? Tamangan no magastos mo. Sa nga ribulaag ti itid ko. Tata Tinaw, umutang akman pa iti may sakaban na bagasyo. Saan apa nagimot, Marie? Ngumadapay tayo aglat-lating utang mo dito isturog ko, balasang ko. Bayadak tumulang, nagsweldo nila kay ko, tata. Hindi pa lang ibagpagamday ta sweldo nila kay mo. Ngam din samad agsusweldon, tadi kamot makabayad din. Ay kwa, na-delay nga minti sweldo da, tata. Ay, nako. O sige. Ikan ka iti bagas. Ngam,
5 kilo lang tani, malugi akmat no itid ko amin ken kalako. Agbayad ka kuma, ori inutom abayadan no iso. Wento, tata. Di ka matanagan. Tanog sweldo nila kay ko. Parbangunag to ti umayag bayad kan ka. Lumabasak pa tata. Ne, nabartek ka man ng Luis. Apay, naginumamanen. Iyan, tibalay da kumparing tata. Ewan, mano tayo utang ko kan ka? Bayadak ma. Ay, awan utang mo kanya, Luis. Oh, imposible Ang mga no nalipatam lang, tata. Mano tayo utang ko dito istorma. Awan nga rod. Tay kabsat mo ati ado ti utang na ditoy. Ni Marie. Abay, manuti utang na tata. Ay, aduang. Nagatidog ti listahan na ditoy. Sige. Nabayan akong ti utang di kabsat ko. Ha? Sigurado ka, Luis? Amangan no, bartek mo lang dayta. Asa? Manuti utang na. Ibagam, tabayan ako. Kasi maday siya kabsat ko. Patgagday siya kabsat ko, tata. Iso tulungak. Naimbag nga oras mo, Tata Tino. Umayak man nagpauna iti utang ko. Ha? Mabalintag pauna oray sa nga ribo pailahan. Ha? Ang kwa. Katwan awan problema. Ay, agyaman na. Oh, adtoy, Tata. Inton sumaron naman ng titanduma nga utang ko niya. Ay, Wen Marie, ayos lang. Nasaya at nakariing kan Luis. Namarbartek ka man ay nasimangput idi kalmad. Nagsweldo ka idi kalmad. Saan? Ang mga no injinom mo amin ay nakwarta. Jak nga rod malakip. No asino dyan ang tudak iti kwartak na. San aya da kayo dyan ang yawatak iti day dyan? Nay, saan magtanakaw? Ay na, day tangamin ti madikan ka. Tano na bartekan, adaw ti di mo malagay panakaw. Wano? Narigrag ko nga ta. Nay, ang mga muno, ingatan mo amin iti ara. Saan nanang? Tajay katrabawak ti nagilibre iti nisyat me. Birthday na ngamin. Kahit, ayan na nga rodon ngay. Diya karuda mo nanang. Diya mo tin malagip. Kaslaad da ng tudak. Diya malagip mo asino. Ang mga no di katrabahwab. Ang mga no impadulin mo kinkwana. Ay. Damagag to mga agpaisugang kuwana nanang. Di na mo ka numalagip no asino dyan ang tudan na iti kwarta na day dyan nga anak ko. Ha? Apay? Napukaw ti kwarta ni Luis? Wid nga road. Kasusweldo na pa imo nga road. Uray kumaano impadulin na laay. No kasta, talaga nga ron nga addadag itay mabarte. Adidan malagip ti inararamid daan niya. Ay na, pudno day ta. Kat may santi anak ko dita. Amangan mo ito narigireg na. Diyak nga road amaw. Nga may puteng na mulat nga ibaga kasla adda ka no nang iyawatan na iti kwartana. Ay na, imahinasyon na ladaytan. Amangan yung bartek na kitin palusot na laang ng daytan. Mabalin na yun nantay utang ko, Tata Tinaw. Ay katwan anya ti utang. Ni, itaman pa akas laganado kayong agpautang? Ha? Si Kama, sigod mat. No ngay may sa akaban man na nabagas ti utangak, okay laan? Ha? Ay, oo na. Basta bayag kawan. Urain inu tumabayadan. Tinapatan, makabayad ka. Alangar, Tata, may sa akaban ti utangak kon. Agpaunaak manan intud mo may alawas. O sige, awan problema, Marie.
Nene. Ni Luis ti lumabas. Kat may basbas nga magmag na. Ay, padagasag man. Luis! Barong! Lumabas at pa'y. Tata! Dumagas ka pa, Luis. Tada ibagang. Mga te bagayo. Tata. Nabartik man ang dayto. Nagagad nagbayad iti utang na nung kastuya na bartik. Luis Barong. Naurnong man ngamin ang ti utang di kabsat mo. Amangan mo kaya't mo abayadan. Nagsildo ka man siguro man Oo na. Manote utang ni kapsat ko ya. Bayada kami ng tata. Mabit lang, talag tilistaan. Dahito ni, kita 5,000 amin, Sige, sige. Bayada ko. Mas asya na kami ni kapsat ko. Lab na lab ko kami. Isuot tulungan man. Ay, awan mo, Luis. Arak sa mutan ti papaparantis wildaw. Saan mo tayo siya tagas-gastos? Nagin-inom kami. Ilib-libri da. Kahit, ayan nga rin ti sweldaw. Apay aka na yun na maibus ti kwartam. Ay, siya nga rin malagipan na na. Ang mga nung nargreg ko marila. Ay, liklikang man nga minun ti arak. Ang mga mo't nulukluk wenda kan dagiti kainumam. Ang mga no isuda ti mga alay ti kwartam. Saan na siguro ang maraming tigas tananan? Napagam tuman nga rin kadakwada. Tamangan no napidot da kat naidulin da. Awan serbe ti pa nagtrab-trabahom no kasta. Kanayon mo amapukaw ti kwartam. Ay, anday ta. Nanayunan man ng tilang ko. I-display amin dito yan. Nanayunan ti kanan siya ko naman. Saan na siguro pa nagtakaw di gaston? Tadyak mo't taktakawin ti gatgatang ko kadag ito yan. Itadamot kanyak. Tata Tino! Inmadutila ako yun Si kamag gaya mari. Umutang ka di manen? Ay, saan pa'y tata? Umaya kag bayad. Ha? Sigurado ka? Bayadam amin ng tayo utang mo? Wen, tata, tane. Sana kaya't di asawa ka morno nga nakiti utang. Gano mabalin, dinan kaya't nga umutang ak. Umutang ka na taang. O kilamit kanyak. Nala, bayadak pa nga rin ti utang ko. Makitan to no umutang ak manan wano saanan. I love you, Nana. Hey, saka mula na lambing kanyak nga inam no nabartag ka, Luis. Kahit yun tayo kwarta, Nana. Ikawan yung mang na data iduling ka. Siyak ti mang iduling, iti kwarta. Toy, Nana. Nagsuldo ak. Nasaya at may tasaan anak ukaw ti kwartam ita. Kukuha yung data, Nanang. Aywan, agsukat kayo. Time makimisa. Anya? Ay malumay, nawan misa itan Ito rawan misa. Basta mapantayo yung simbahan, Nanang. Tayo nakmang tediti kwarta. Ha? Alagi din, Nanang. Agsukat kayo. Tayo yung simbahan. Intay makimisa man. Manong Luis, anda kwartam dita. Awan kwarta. Dumalawat ka mo titi kwarta, Mari. Agsuswildo mo di asawam. Kurang nga rin ti masusweldo na manong. Alam na, apay no saan ka nabartag na kay mimot ka. Gumno nabartag ka, naparabor ka. Basta awan kwarta. Iba kami di asawam, tadoblyan na ti panaggagat na. Tapno maipain na dagiti kasapulan yung agiina. Asjay na nga ro jay kabsat mo anak ko. Sala na lambing mo kanya lunabartay. Agad nga agad. Ang na usawa na kaslaawan lang. Naimot pa'y ako na yun. Garud
Mayat sa ngagpay suno kanayon ang mabartag sumingpot. Ay, manjak no siya. Isumula di agbalin na kaasin o kasta. Makaitin iti sakit day tanalabas apan nag-inom iti ara. Sa bagay matkit di Ang kaslag tinuma nga rod ti panunot na nukas di makainom nanang. Kaano ti suldom ngay, Luis Barong? Apa damdamagan nyo, tata? Katawan mo't utang ko kata kayo. Ang dapay na utang di kabsat mo. Nay, apa yung sakti singiram ngay? Utang na, di iso ti singiram. Sakti mo utang kaya. Madinsa talaga ti jar mo No saan ka nakainom? May mayat sano nakainom ka. Sasawin nyo mo, tata. Kasusaman nga daw ti pa nagsusuldoyo. Saan? Hoy, awan nas ka na bayadak yung katata. Awan utang ko. No kayat mo, ilibre ka ti siyat ita. Kayat mo, importe ti isap ta. Impaw iti ka anak ka kaya abroad. Kastaya, ramanan tamang nga ron. Deta imported nga arak yung tata. Manoyat ti utang di kapsat ko, tata. Kunak na nakabayad Saan pa yung barok? Imutang mga minmanan. Manoya, tabayad ako. Lab na lab ko ngamin ka. Kasi madadya kapsat ko, tata. Mangutang pimanan. Gapoy ti kinarigat ti panagbiag na. Patpagdag na dya kapsat ko. Oray ni nanang ko. Patpagdag na to. Dahito iti listaan. Dahita. Kita mo ti utang ti kapsat mo. Diyan kong mabasa. Iba kam latan naman ako itid ko. Ay, at dapat utang ni insan mo akarda. Amang mo kaya't mabayadan. Ninsan karda. Mano ti utang na? 2,000. Bayada mo tapat pag mo dahil kasinsin mo. Oo na. Sige. Padpad ka kami na kabagyak, tata. Masyadang mo't lang iti dahil karda. Ta, nariga mo lang di pa nagbiag na. Ta, agsakit dyan asawa na, tata. Iso, sige man lang bayada mo ti utang na. Ay na, awan makamoy tararamida kini Luis. Tamis mo ani Luis, di na malagib tararamidan na no Bartag. Nakaganan siya manana. Iso ang nakagatang manan tinayon dilaw dito store ko. Itisiplik mananda gito inayon tilako. Manayunan manan ti mapaglakwak no kastulaan. Nay, adamo paglutuan mo dito yung store mo, kakatinaw. Aywan kaka, tagluto ak man iti pang merienda. Isupay ang naing tilako. Ubig-bigsan saki diti kitang dito yung store mo kaka. Imadupay dagiti lako maun. Medyo, adamot basin. Hay, dyan ako, awan manan. Napukaw manan ti kwartanan. Nagbartag mga minin, hindi kalman. Awan survey ti pa nagtrap-trabaho na. Tawa mo mauro-urnong na. Ay na, gagangay iti baro kaka. Kaduan mo't abaro dito ayan tayo kat kasta. Iso ang mairwam kan. Tatatino, naimbag ta nakita ka dito yung crossing. Ay, nandiya store mo. Nauraman. Anya? Ay, imposible mo tayo tanaa. Kat no pinanawak laytay. Tagdala umay ko gatangan dito eh. Naurang nga rodon. Pinanawam samot ngamin na nakalukat ti paglutwam. Ha? Ay, wen? Allah! Ay, nalipatang agpaisong inidip dyan at luto ka bananak kayo. Ala, wada! Naikimusan ti store mo, kakatinaw.
Naimbag ata na ilasin ti balay mau saan ana iraman ana urab. Na, awanan di pagtatahunan di pagbiyagang. Ay, kasalok pa itangay. Awanan di pagsapulang. Agurnong kantumanin aka ka. Tapno makarugi ka manay. Nay, si kamagayam kakatino. Anya dagita in karatay mo. Lakum dagita. Huwag kaka, kapilitan nga gisursura kitilako ko na tawan matantay store ko. Nala, idisum nga raw taagpili ak itigatangag. Oh, agpili ka kaka. Daytoy man ikan ken karne. Ken dagitoy natag manu amin ngay dagitoy. Saan mo nabayadan dagita kaka? Ipadawat kon. Ay, hapay ngay. Ay, malugi kan Basta, ilibre kong dayta kada kayo. Intong pigat, magdagasak tumanan iti sidaan nyo kaka. Ay, bayada ka. Tapno at taganan siya. Ay, basta saan kaka? Babaan na kumalaang iti kahit kong aramidan. Basta, padawatan kayo iti lakok.